Mga bay, parehan nimo na in love pud ko. Ganahan yung makakita niya. Ganahan mo nimo siyang maistorya. Unya ganahan jud ka nga sa tanang panahon uban ka niya. Abi nimo karong February 14, dili ra daay adlaw mo'y panahon nga isaulog nato ang gugma. Magandam og mga roses, regalo alang niya. Naa po diay sa John 3:16. Kana bang gisulti dito nga gihigugma sa Dios ang kalibutan o gihatag niya yang bugtong anak. Nganong yang gihatag ang bugtong anak tungod kay nahigugma siya alang kanato o gusto ta niyang maluwas. Gani ka ng gugmaha gipakita ang full expression ibabaw gyud sa cross nga andam siya magpakamatay alang kanimo kanako aron makasabot ka nga naa ka nakasulod ug nakaukit sa iyang kasing-kasing. Igsoon before ka mohigugma sa uban. Before nimo tagaag regalo ang uban. Before nimo ma-in love sa uban. Una si Ginoong Hesus nga mao'y nagpakamatay nimo ibabaw sa cross. Kahilabihan kaniya kapalangga. Salamat mga bay! Ang Dios magpanalangin, isilibrar usab ang gugma nimo sa imong Dios. Dili lang sa usa ka adlaw sa tanang panahon. Kahilabihan kakadakog bili sa iyang atubangan. Daghang salamat mga bay!